Isa na lang ang aking dalangin, magkatuta na lang tayo. Uy! Mabagsik si Brownie! Matapang! 95 na Radyo Bisag di Polang! Oras para Bisag sa programang Morning na Bisag alas 5:22 na yan! Dahil kabong namin ang mga Bisag sa Radyo Bisag di Polang kuman sa Mandusay sa namang pangakalaay! Huwag paglubad dudong pugat! Sayang, sikip sa pagkamaslis. Good morning, good morning, good morning sa tanang nagpapantang diha. Ay, katuwa pa mo magpapantang. Hay, hayag ka! Okay, good morning, good morning, good morning! May buntag! Ito na mga Ravino, karoon sa bupay pagkukam silang radyo. Good morning, may buntag! Okay, kini mo programa aton kayo sa Paul Beer Supplier Direct Factory. Ang Paul Beer Supplier Direct Factory mga bisag mo isulban. Ini nga pandemya karon nga gusto ka nga mag-shopping via online. Ang Paul Beer Supplier Direct Factory mo itubag niya na mga bisag pwede ka mag-shopping via online. Makapili kag nindot kay nga mga panapton sama sa mga t-shirt nga mga branded gikan pa jud sa factory. Ang Paul Beer Supplier Direct Factory mo itubag ni Ana. Ang Paul Beer Supplier Direct Factory o deliver sila nationwide. Bisan asa ka man. Kung mag-shopping ka sa Paul Beer Supplier Direct Factory, ihatod ka na sa imong panimalay. Ang nagadindot sa Paul Beer Supplier Direct Factory mga bisag, branded ang mga t-shirt, branded ang mga panapton. Ikan ba sa factory? Factory price. Factory price mga bisag ang gina-offer sa Paul Beer Supplier Direct Factory. Sama ani unay sample branded ng mga t-shirt. Ikan pa dyan sa factory mga bisag. Alas 5:24 na dyan. Okay, live kita kayo sa itong official Facebook account nga Dudong Punggak. Alang na itong gusto nga muli-li diha. Matrona, Ala, Sanrek, lilian na ang panawang Dudong Punggak. Kautro po nga nagpabantang. Ganiyara po kong pabantang. Wajoy, may tukob. Usaon, aliyaay, magod hangin-hangin gamay. Ganiyara kong pabantang. Kung kamo niya nagpabantang mo, sabot na ka. Tututot na lang magani ko na nagpabantang. Good morning, good morning, good morning ninyong daran. Sa tanang mga naminaw karon all over Visayas and Mindanao. kasama sa The whole world. Sa mga naka-view sa itong live. Ako na may disip Okay, matod pa rin mga bisag. days. Atong handusan mga bisag kining mga aminsay diri morning dongpong great ako ni SB member Mutsu Largo. Siyang maanyag nga sawa Ing Largo. SB member Rosmi Dalaygon. Aso, EBC President Kapitan Jerry Tumapon. ang worry, Morning diay sa kong banda nga gwapo. Si Ami. uy aso na rin. Yes! Okay. Good morning dongpong. Great lang ko sa kong mga silingan sa Santo Niño Katipunan. Ang nag-get si Jibin Kalisas. Request kong song dongpong Lason Mong Halik. Ako, Oy, good morning ni Brad Dexter. Kalunsag maata di ay. Otro po rin nagpabantang. Okay, nanubit-subit na ko noon ta. Nanubit-subit na unta ag katagtuang. Wajan mo sulod sa galaw, Bradax. Ano ganyan mo paniw katong sasing? Sa ko ipaon na ng kanang bubo kan? Kay diri sa kamas, diri sa sapa, suba kung manaan kag bubo kanang balantak na mo. Balantak may ngalan ana, dili man na bubo. Balantak na sa mong bukid. Kung manaan ka, sugba ng lube. Nigsugba sa lube, pagkapinan pag tinadtad nga payaw. Unog sa payaw. Oh.
Pagkabuntag ba, maghuot ng... Ang lagi maghuot ng kuan. Kanang mga kalong o kanang mga paitan o ulang, inig kabuntag. Sa dagat, amot dun sa ipaon, di man na ginapanaan siguro. na may Musulod naman nagway. Kining kadikster nga bubo. pinggil sa Naon tatoy na nubid subig. Katituyok nung tato sa galaw. Apit. Wa man mo dayon. ayaw mo na sa akin. Prodex, good morning ni mo diha. Bakit? Kamatod ba, good morning DJ Paul. Sunod lang gusto mga naminaw ni mo DJ. Sa ko mga anak nasa Cebu. Gerald Kamanduna, Jack Kamanduna, Jimmy Kamanduna, Amping mo o man. Ni Ma'am Nining Sumagang, Ma'am na Nining Ugmara. Na kuyatod ang among tabang para sa feeding. O salamat po sa akong agaw nga wagtikon kayo Flor o Charles Marchan. Salamat DJ Pong sa nagren. Si Mini Itek sa may Luwer, Kabangkalan, La Sisikihor. Inang titiisin. Isa na lang. Matod ba din magbisaga? Ato nga tangan o pagdagan. Good morning Dompong. Great lang kong happy birthday ni Dudot. Tagba Kaula karong adlaw. Onyo 9, June 9. Ang gagret iyang mga kauban. Kim Drilo, Geologian katong mga kauban sa trabaho. Ato manuunto ka. Dudo, karon kay Galata o Kabaw. Tusena. Kaya lang, tingin ko, yulap. Kabato ba din magbisaga itong hatagan o pagtagaan? Ako'y taas kamay. Ay, good morning to Brad Isel Villarino. Brad Isel, good morning ni Maria. May buntay. Ayaw mo. Ni Chris Joy Anggot, si Rajim. Thank you so much for watching. Aking dalang. Tanang mga nag-view karon sa itong live. Good morning, may buntay. Kung ayaw mo. Naradyo din nag-view. Amin, nagkukulay mo view na ta. Dongpong, good morning. Great lang ko nila ni Ma'am Lina Tabuko, Ma'am Analo Kaniti, Ma'am Lilia Yuay, Ma'am Dulia Kalunsag, Ma'am Charlene Balagtas, Ma'am Gingging Ara, ni Rula Sir Isidro Bagyo. Kaya salamat sa iyong gihatag para sa feeding. Ang nagret Lorina Klamohoy sa may Talayong, Lasi Sikihor. Okay, matod ba na morning Dompong. Great lang ko sa akong igagaw nga idi sa garal sa baga kay Sibutan. Ang nagret si Nilo Amoy sa may putungan napitan si Derek Kugsong bakas ng lumipat. Baka magsisi ka. Sexy. Matod saon pagsulod wala may paondong. Matrona. Inay magkagod og lubi si Bradek. Diba? Tayo'y matagal. Bradex. Kota. Pero, May pa mag-ihaw kag manok kanang tinai bitaw. Isugba na then mo ipaon na ning mong bubo. Siguro ba nang naadyoy mo kubit ana. Di man paniragon na og kanang tinai manok nga sinugba. Lagi manong subit ana, magkapin pa na brother. Mo man ay teknik ni ati kikay. O mo na teknik ni ati kikay panan lang niya. Pagkapinan pa nagpayaw. Namugot payaw na mo dire. Yung dia wa man ay payaw. Pagkapinan og unod sa payaw tataron. Muhumot naman gay na. Mo na ginabuhat ni ati kikay. Mag-abot ng manubig subig. Napay pariha og napay pariha nga musulod dyan. Matad pa kasili may makuha ana Brad. Ayaw lang puntong dako kayo nga kasili Brad. Kay makahilanat ba itong permiro ni mong kaon. Makahilanat ng dako kay gasili. Ay, botod sa inaana nga makahilanat na. Usay. Dagan kay mga medical practitioner nga akong gipangutana biana bayan na ng kasili. alam kita. O unsay naaana nga makahilanat na. Kana bitong kanon ni mo? Nang daluon kay ka ng mambad kay kamukaan? Iya dako na kay pagkakasili ni kaon ni mo bailandan ka ngano kahana.
Ug sa dagat pa, magkakaon po ka ng lami kay tulaon gani. Iyo lamang Oh, lami kay sabaw, mamituon ng sabaw. ang tuta. Oh, then imong CR, puriya lang sa mga mamito. Oh, unsa nang isla na? Oh, gamong taga bye-bye. Taga dablig dagat. Ila pud gay mo anang isla ang lami kay pagkasabaw tulaon. Oh, dayon. Inig pangutot nimo. Mana lag dust in the wind. Utot pa lang. Nanay dust in the wind. Alas 5:32 na yan. Sa Kamundagan. Good morning. Babati po diya sa akong mga papa at mama. Ingrasyo at Desideria Balansag. Kung ang nagpabati galing kay Ervin Balansag. Bakit Okay. Salamat. ang worry ko lamang? Ato ba greet ko sa gulapa? Pati ikaw Okay. mo'y aso na rin. Yes! Ang lahat Okay, alas 5:33 na yan. Good morning, Danny. Anong buboy magkalisang niya diha? iba. Anong buboy, good morning. Sayang. Nang duning po na diha, good morning. May buntag. Sexy. But Ag ni Captain Teddy Bear Press. Good morning ni Muda Press. subalit sa Oh, basig panuhot na ni pabantang si President Teddy Bear. Oh. Basin o, gipanuhot na kag pabantang diha, ha? Good morning po ni Ma'am Mary Rosan. Mali. Morning mo da, ma'am. Ni Vice President Elmar Bukol po good morning. Paborito. Ato mabtikon nga treasurer. Pinapan. Action agad. Ma'am Nining Sumagang og ni Boss Jewel diha. Jewel Sumagang, good morning. Na aso. Ano mga coordinator officer, salamat kayo sa inyong walay puwas sa suporta sa tong krusada. Mo. Oo. Kasama sa Ang krusada ni Dudong Punggat. Mo'y nakapaukay sa katawhan sa Isla Siquijor. jumijinggil. Pero Aga. hindi ka pa ba niya nangangati? Okay, fine. Kung ayaw mo na sa akin, aso, Okay, matod pa. papipilitin ang Ilong da, Bradex, hisgot man kagkasili. Mao man nagay wala. ikaw amoy. Madawi kay gamay siguro kagkasili. Hoy! Ano hindi sa ni ay? Okay, alas 5:35 na yan sa Kamundagan. Kami diyang iba, matrona. Sumpongga, good morning diha. Pamati na ako diha sa Cavite ang akong classmate si Ater. Magsyota. Samuag. Pero, bakit ako'y Okay, matod pa din yung magbisaga. Good morning, DJ Pongs. iyo lamang? Shout out ko nila ni Papa Edito, Mama Eileen Sangwal, Mars na, Nina, Rolly Gaudundon, Ya Nini, Yobinancio, Boy Kitchen, Kuya Jimar, anda si Sangwal, Manong, Jul Janlio Sangwal, it's me, Bluetooth girl, watching her, new lanapan. Bakit? Okay, salamat. Oy, magkakaon bitaw kaan ang kasili nga dako. Magkahilanat daw. Ugnay mo hatag na ako dire. Ako rabe pong dawaton. Mag-andam lang kong habol og takigan ka. Okay, matag ba dire DJ Grita ko ni Pearl na iyang banaw ganak ang Great is Tambo. Kay Brownie, hindi ka pa ba niyan? Dongpong papas great pod ko sa nako Peter Ambalong taga Tambisan. Salamat sa imong donor o sa mong konsyal dire sa Liluan si konsyal Tata Jimenez. Ana great si Lutsi Tumogsok. Salamat Dongpong. Ay good morning diay. Good morning ni konsyal Ayan Uida dada sa mga Pangrisal. Darling, Si Hal, good morning, may buntag. sa Mo palite kag balite ang balite herbal tunic. ka, sexy, Diya sa may Mapang Rizal, available sa may Ayan Big Shop. patrona, Available sa may Ayan Big Shop. Mao ni DJ Tinoon tayo'y matagal nga na. malipayon. God bless Dongpong. LC Magsayo Maglangit Vios. Laging Good morning. Ay!
Matod pa DJ Poms, walay ulan diha, diri kusog jud ulan. Gaulan baya po diri pero tagagmay ra. Oo. Ayun anak man na ulanunon man ang dihang napita. Oh. Matod pa dool-dool magkukunog langit ng mga kuan. Diya sa may lanapan. Sagad sakop ng lanapan god. Okay, diri ta pikas linya. Hello, may bunta. Good morning. Hello. Hello, Dungpungga. Oy, good morning kisa man eh. Ay. Wah, magtanong sa kung usay piling anang sa pulbir. O sa ta? Supplier? Ha? Pulbir supplier ba? Pulver supplier. Imo lang i-type. Okay. Pulver supplier. Ayaw mo na sa Pulver supplier. Usay mo gawas. Ha? Usay piling. Usa may mo gawas? araw ay dumat. Usay piling ba? P-U-L-L. Yes! Ang Then isunod ra ng beer. B-E-A-R. sinusunod ko. Iusara ba? Iusara. O di ba ka? Pull and beer. Pull and beer. Supplier. Kung ayaw mo, Isas. O sa may mo gawas diha? Ha? Sagoy puti. Pasagad na bayapon mo. Lala ng punggat. Dagang salamat. Okay, salamat. Kamu ha, pagpuyo mo anang gawas puti. Pulver Supplier Direct Factory. Inyo na lang is-usa magsulat. I-type. pero Ang mugawas niya, mauna na. iwala. O di ba ka dito sa account ni Ma'am Mary Rose Ann? Mary Rose Ann. May hawak. Dito, inyo lang i-search. Kaya og taga sikihor mo, makaila purugay mo. Diba? Og membro kag pan sila, makaila purugay mo, Mary Rose Ann. Katong pinalangga ni Captain Teddy Bear. Makitaan purugay niyo itong nawong ato. Medyang iba. Matrona. Okay, oga. Rekwa. Kaming tagi dire, dili niyo may kailaga mao day nay owner. Tagal ng macho. Okay, wa man may kita personal. Kung kamo di ang mga nakatambong nag-meeting, Laging ang care mo, iyo lamang alaga. Lagi na lang may kana si Ma'am Mary Rose Ann. Present na kanunay matag meeting, makaila jud mo ana. Walay laing nga sexy, gwapa diha. Pinalangga ni President Teddy Bear. Inyo lang i-search. Dire ta pikas linya mga bisa kilo may bunta. Good morning. bakit papi. Hello. Aso. Uy, good morning. Kisa man ka? Ha? Dito. Asa bit tanawag? Kasa. Aguan sa langog. Langob Plaridel? Alam ba? Ay, Asa ka dapit tanawag sa? sa aguan sa kalamba. Lower langog. Kalamba. Ikapak. Okay. Nati. Mo great ka man? Great lang ko sa Si- punggana. Sa akong mga anak. Trona. Wala po. Okay. Salamat. Dama. Okay, napamugol mo na may murtagi himpite. Ako'y bali. Padugor ito mahuman na goy. Ang care mo, Namanggoy murag himpiti god. lang ang may hawak ang tuta. Bakit papi. Inig manawag mo anak nagmahuman mo papiti diha. Ang iyong paborito. Anong? Pa siya, mas pinapansin mo. Lalabas na yun ng kasili kay tag-ulan naman daw. Mo ba? Papi. Ipit na. Sakop na sa Muniton Ruas DJ kanang lanapan. Mao ba? Di pa siya. Okay, batod pa. Good morning, sir. Bungat. Ginuo ko. Ayaw ba si Batin yun ang pangalan, ha? Great ko sa Kalunod family and to all listener. It's me Saling Kalunod from Tagmanukan. Lasi Sikihor. Pero, bakit pinagpalit kay Brownie? Hindi ka pa ba niya nangangati? Ha? Okay. Okay, good morning din ni Boo-Birds the Birds. Good morning. Diya sa may Ruhas. Bakit, papi? Good morning ni Boo-Birds diya akong amigong gwapo diya sa may Minda Store. Okay, alas 5:41 na dyan sa Kabundagan. Ang lahat.
ilang beses tambay na walang hanap buhay kundi ganyan. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Leo, walang labis, walang kulang. Ngunit bakit meron pa sa gulo? Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Leo, walang labis, walang kulang. Yororoleo, nareleo, nareleo, yororoleo, nareleo, nareleo. Imposible ang maglihim kung ikaw ay may respect sa pinunggatang lahat narinig. Kung ibig mong mabuhay ng tahimik na tahimik, magpatay-patayan ka bawat saglit. Ito ay hindi chismis na pag-usapan lang. Leo, walang labis, walang kulang. Itong aking inaawit, ang tama ay huwag magaling. Yan may itsura nangyaring isip. Ang pinunggatang kailan may gunitang di mawawaglit. Tagarito aking nililibig. Yororoleo, nareleo, nareleo, Kagahapon o karon, kanagudi ay kabalisod. Ang dalaga kanhim maulaon, madugukon imong nasuon. Ang karon pagkatahon, kung tutukan mo mapahiuon. Kung halaran mo iyakan, bagul hinay karakan may kanina. Ang dalaga takaron, di galing mo hilak sa magkanipagto undo. Ika pa ang dihay, di pa magtaltag, ug magpangatagak. Lahi ang kabulakan nga katilimbanon. Buyog magsamad-samad, mata magsiplat-siplat. Maukili ang lingla sa pag-unga panahon. Lahi sa kagahapon, lahi ang karon. Kagahapon o karon, kanagudi ay og kabalisong. Ang dalaga kanhim maulaon, madugukon imong nasuon. Ang karon pagkatahom, kung tutukan mo mapahiumon. Kung halaran mo iyakan, tubagon inay karatang may tagina. Ang dalaga takaron, di galing mo hilak sa magkanitadto undo. Ika pa ang gihay, di pa mga taltag, ug magpangatagak. Lahi ang kabulakan nga katilimbanon. Buyog magsamad-samad, mata magsiplat-siplat. Maukini ang lingla sa pag-unga panahon. Lahi sa kagahapon, lahi ang karon. Lahi ang kagahapon, lahi ang karon. 95 Abantay Radyo Bisay di Polo oras alas 5:47 na John sa Kamutagan. Kalahin ko mong namin ang magbisag sa Radyo Bisay di Polo Guban sa mga dusay. Sa namang panangkalaay Dudong Punggag. Good morning! Kini mong programa at kini yung magbisag sa Paul Bear Supplier Direct Factory. Ang Paul Bear Supplier Direct Factory mo'y sulbad mga magbisag sa ining pandemya karon. Na dili ka makasuroy-suroy, dili ka magpataka o shopping.
Pwede ka magka-shopping online pinagi sa pag-search Pool Beer Supplier Direct Factory. Ang Pool Beer Supplier Direct Factory mo provide kanimo sa mga manindot kay mga t-shirt, branded nga mga t-shirt gikan budget sa factory. Barato lamang kayo. Nag-offer sila sa deliver nationwide. Ang Pool Beer Supplier Direct Factory mo isulbad niya na mga bisag. Nindot kay mga t-shirt, nindot kay mga design nga mga t-shirt, branded nga mga t-shirt gikan budget sa factory mga bisag. Musa mga higala mga suking tigpaminaw. Nara kasi mong panimalay. I-search lang Pool Beer Supplier Direct Factory. O di ba kang direct factory Pool and Beer MRA. Iyo lang i-search mga bisag. Nadi-aday mo abi-abi si Ma'am Mary Rose Ann o si Captain Teddy Bear Dalagan. Good morning! Alas 5:48 na John. Kini mga programa to kini sa Rapid Booster. Pinakabago karon nga animal feed supplement alang simong mga kayupan. Dahil ka na isip Rapid Growth Formula for Animals. Ang Rapid Booster mga bisag magkatabang sa mong mga binuy ng mga kayupan aron dali mo dagko mo tambog mo bugat mo mga baboy, baka, kanding, kabayo, gabaw. Labaw sa tanan purga usab kana sa bulati sa imong mga kayupan. Makapagana sa pagkaon, makapaligon kana sa immune system sa imong mga yapusa magbisag batasan ang paggamit sa Rapid Booster. Ang Rapid Booster available na sa mga agri-med supply sa iyong lugar. Ingon man diya sa may Isla Secure, mapalit ninyo ang Rapid Booster sa tindahan ni Nining o Joel Sumagang diya sa may Isla Secure. Usa katanang mga katawan si Kihor na may ligon sa pagpamuhi. Magsabad-sabad, mata magsiplat-siplat, maukini ang lingla sa pag-unga panahon, lahi sa kagahapon, lahi ang karon, kagahapon o karon, kanakudi ay o kabalisong, ang dalaga kan imaulaon, madagukod imong nasuon. Ang karon pagtatahong kung tutukan mo mapahiyumon. Kaya kitong mga mahiligon o pagpamuhi diha sa may Isla Sikihor. Palit na mo og Rapid Booster sa tindahan ni Nining o Joel Sumagang. Hello my buntag, good morning! Nang po. Hello, kitsa man ni? Dahil sa barangay nila po. Okay, mag-greet ka pa na yan. Great lang na ako sila mama o papa diya sa City of Balabuhan dayon. Liman-liman niya diyo lang sa dahil dito so diya sa Kubon. Dayon liman-liman niya po di ay dayon. Sa umahin po dahil diya rin payuway naglantaw TV. Sa duha na ako ka-anak na buluyabon. Daw po. Okay, salamat. Okay na salamat. Alas 5:50 na yan. At ba din mga bisda, good morning Dong Pongs. Great lang gusto akong Lulu Cording o Lula Siman na tulog pa. Dahil sa akong Tito Nok Nok o Tita Irene, kauban sila mga anak. Nanamina og sayo, nimo gipakusgan kayang radyo. Salamat Dong Pongs, it's me, Famila. Herin Jose Dalman. Good morning nimo dia, Famila sa may Jose Dalman. Good morning yung tanan diha. Doon tapikas linya mga bisag. Alas 5:51 na dyan sa kamadagon kayo mga oras. Atod kanina mga bisag sa Meganox Capsule. The most superior antioxidant Mega Body with Meganox Capsule. Kaya man natubog kanina sa Balita Herbal Tonic na tunawan ang tanang mga sakit. Sulod sa iyong lawas. Busa mga igala, sulay ragod. Sulay gamit ang Balita Herbal Tonic. Tanang sakit huwag tangon. Ang Balita Herbal Tonic mga bisag mula may kinibugtong nga herbal. Nga paspas ang kayuhan. Dali ang kayuhan mga bisag. Kung mo gamit ka Balita Herbal Tonic. Ikunan ang Balita Oil. Ang Balita Oil mga bisag nindot kay haplas. Huwag tang ang tanang mga sakit-sakit sa imong lawas. Lagi binay mo mga pamao. Lagi sa imong inadaw-adlaw nga trabaho. Huwag tamon ka na mga sakit-sakit pinagi sa paghapla sa Balite Oil mga bisag. Ang Balite Oil available sa itong mga outlet.
Ang balita oil mga bisag, nindot kay nga gamiton. Tukan mo ma Butambal po kini sa mga piang, mga panuhot diha. Samad di mo aron dali ka na ulian bubuhi ka na balita oil. Kanang napangos kang motor, napangos ka na, nabulansod ka. Hala, Ikaw pa ang ikat butangi ka na. Hugay mong hugasan daan ang imong pangos. Sabnan ni mong maayo. Ang kabul Dahil paughon mo, inig ka uga, bubuhi o baliti oil. O, pagkahapon uga ng imong pangos. Mao ka na akong ikagarantor. Mao ka na akong ikagarantor kaninyo. Pangos ka ng ganang nang na, langkat na diha. Hugasin na. Sabni din, butangi o baliti oil. Pagkahapon mauga ka ng imong pangos. Ingon anak ka epektibo. Ingon anak kagamhanan ang atong baliti oil mga bisa. Busa mga higala, mga suking tigpaminaw. Gusto ka o paspas nga kayuhan? Gamit na sa baliti oil o balita herbal tunic mga bisa. Bato ba di Jipong ang maayo? Anak, kasili nga isda subaon. O lagi unta, naa. Oh. Subaon na lang. Subaon na lang para muagas man ang katambok. Oo. O, wa pa man po ko kaon ang nagsinugba ng kasili. Oo, kay kasagaran nga ako makaon anak manggod kan tunuan. Oo. Oh, matayaman din mo ng kalami, mainig na nimo. Oh, matayaman din mo ng kalami, inig na nimo. Oh. Oh, gala 5:54 na dyan. Okay, mga viewers, good morning ninyong tanan diya, mga viewers. Hoy! Hi! Hello! Tininguban bitaw? Abi kay... Abi kay nagkapabandang? Lain din kayo sabot. Mabariya magkagatong akong gisugo o patod o kuan. Balita herbal tunic. Oh, kapanglapok po na itong iyang gihatdan. Okay, dito tabi ka sa linya. Hello, hey bunta, good morning. Kabul Good morning, sir. Ay, good morning, kisa ba ni? Si Bibing Lechon. Ay, sa itong ikragad ni mo diha. Sir, mag-wait ko sa... Sige, padayon. Ayaw nang sir, dudong na lang. Ah, Dong, sir. dudong na lang kay malan unyag Siriako akong ngalan. Sige, padayon. Dad, si Ate Nining, Tumagang. Ah. Kanaguli ay Si Bibing Intong. At si Bukas na Lindon sa Kalinga. Daghang salamat, sir, po. Okay. Salamat, Pon. kung tutukan mo Kadagang salamat. Salamat sa pagtawag. mo iyak Karon ba ko kadungog nimo ha? Karon ba ko kadungog nimo bro kanunay ni? Suportado kay ni sa tong krusada. Salamat kayo. Ikaw pa ang Okay. Alas 5:56 na yan. Ganahan pa mo maminaw? kabulaga Dahil na lang sa mga nagatang sa atong programang balita karon. Pasensya na kayo. Eh doon na ba gibati ang atong news anchor? Oo. Nagpakayo pa yung taon to. pag-unga panahon Amping kanunay di atong magtikon nga news anchor, Sir Rapid gagahap Archer Capaliso. kanang Morning ni mo da, sir. kabal Okay mga bisag, wa na jud ay igo nga oras. ulang O ganahan punta kay ko niyo makig-uban. Apa na pupus naman ang atong hinulaman nga oras. kung tutukan mo Hangtod na lang umapon sa magtaknaw istasyon. Salamat kayo. Sa iyo uban-uban ka na kung gikan alas 3. Hangtod din yung mga orasa. karon di galing mo hilak sa magtalitad tundo ikaw pa ang gihay di pa mga taltag Kinin yung alagan ang gikadlukan sa tanang kabayutan.
manghandusay sa namang pangakalaay. Way paglubad, dudong punggak. Lami, oy.